Karon ang panahon nga nagsakripisyo si Hesus alang sa kapasayloan sa atong mga kasalanan. Tungod sa iyang dakong gugma kanato, iyang gipas-an ang dakong cross. Siya gihukman, gibiay-biayan o gibugal-bugalan. Sa panahon nga si Hesus nagbitay sa cross, wala gihapon siya nawad-an sa paglaom. Iyang gipakita sa tanan ang iyang gibarugan nga mao ang gugma, pasaylo ug pagpakabana sa uban. Apan ang gibalos niini mao ang pagpasakit, ang pagtamay ug pagpakaulaw kaniya. Atong hinumduman nga tungod sa iyang kakapoy, makadaghan nga higayon siyang nahisukamod samtang nagpas-an sa dakong krus. Apan mibangon siya taliwala sa gibati nga kasakit ug kalisod ug nagpadayon sa iyang paglakaw padulong sa Kalbaryo. Ang iyang kamatayon sa krus usa ka kamatayon nga makahulugan kaayo. Kay ang dugo nga nagdagayday diha sa krus, dugo man nga gipuhunan alang sa atong kaluwasan. Jesus Diha nato makita kung unsa kabililhon ang atong kinabuhi. Pero usahay aduna pa kitay mga pagduda tungod sa atong tawhanong kahuyang. Daghan nga higayon nga kita nasakitan sa uban. Nga daw lisod kaayo ang pagpasaylo tungod kay labas pa ang atong mga samad. Apan kung ang nakasakit kanato nangayog pasaylo og naningkamot sa pagbag-o, angay natong hinumduman nga si Hesus taliwala sa iyang pag-antos nakahatag pagihapon sa pagpasaylo. Atong pamalandungan nga bisan unsa kadaotan ang usa ka tawo, aduna gihapoy paglaom nga moabot raon niya ang higayon nga makamatngon siya sa iyang mga sayo. Ug magbag-o siya sama sa usa ka kawatan nga naghangyo kang Hesus nga hinumduman siya kung si Hesus ang maghari na. Diha sa atong pagpaningkamot, daghang mga higayon nga kita nahisukamod na pakyas ug nawad-an sa paglaom. Daghang mga tawo ang nagpakaron ingnog tabangan ta, pero di ay kita gilibak o gibiay-biayan ra. Sa atong pagkasukamod, daghang mga tawo ang nangatawa og ikalipay ang kasakit ta. Diha sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi, dili nato malikayan nga adunay mga tawo nga mapasipad-on, garbuso ug tungod sa atong kapobrehon usahay yano-yanuhon rata. Bisan pa man sa maong kasakit, atong hinumduman nga bulahan ang gipangtamay. Kay moabot ra nga kita napod ang paboran sa panahon sa atong kinabuhi. Atong hinumduman nga si Hesus mibangon bisan pa man sa makadaghan siyang nahisukamod. Dili kita mawad-an sa paglaom kay mintras buhi pa adunay pag-asa. Ang atong pagkadamag usa lamang katimailhan nga kita mipadayon sa atong nasugdan. Bisan pa man sa mga pagbiay-biay, pagdagmal ug mga nagkalaing-laing mga pagsulay nga atong nasinatian. Mupadayon kitang musalig ug maghandom nga ang tanang mga sakripisyo nga atong naagian aduna ray utlanan ang tanan. Kung kita adunay mga katungdanan sa katilingban, dili nato gamiton ang atong posisyon para pasipad-an ang uban. Hinuon gamiton nato sa maayong butang. Sa panahon nga kita magmalampuson, dili nato kalimtan ang pagtabang sa nanginahanglan, labi na og kini alang sa kaayuhan sa tanan. Ang gagmayng tabang apan kinasing-kasing adunay dakong luna sa kahitasan. Dili man ta perpekto apan atong ipadayon ang pagkamaayong tawo. Tahuron ang atong mga ginikanan og katigulangan, mutabang sa mga nanginahanglan ug maningkamot nga nagsubay sa saktong dalan. Atong hinumduman nga human di ay sa mga pag-antos adunay maayong balos. Basta kita adunay lig-on nga pagtuo, gugma ug katakos. A friendly reminder from Bahalinana. Wala po kumikso. Asa ba? Pareho sa pinigpit. Oo, pareho man na, di ba? Pareho sa pinigpit. Puno na kayo ang ako ang sulanan. Na, manggod.